adlaw katropa, manghatag utanon sa palibot nato sa atong balay. Kuha na to na yung talong katropa kay adto na may pangutan. Apa isa katropa. Mana? Itong talong katropa, harvest ng talong pan kay bunga ban mugbo pa. Tayo pichay katropa. Sunod na pula. Tagsangi katropa. Pang lamas.
pre, pila untuk tangkong. Kangkong. Amin na po kayo ng bato ng crispy kangkong. Untuk saging keterupa. Nagkom po kayong panang trupa, ulan na po na. Baklay ito diri sa palibot ko tropa. Pero nang silpi kayo na to. Ay, palibot na mo dre. Mangga. Muan. Wala sa laay. Diri ko maglingkod-lingkod. Ingaw na mga dapit tropa naron lasay sa apo na. Tingog ang mga gangis. Balikot na ako diri sa purok-purok. Kuka laagron kay sige ulan. Kinabuhig probinsya kanira libot. Kita na ngit-ngit na po ang panahon trupa. Manasad.
bago pa lang ka sa akong channel katropa, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug like. Click na po ang button bell para update ka permanente sa mga bago na kong video. Salamat sa pagtanaw ug amping mong tanan.